and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Dili kami si Junius ang gilatid sa kahitasan nga magkadayon. Kay mabura ang panahon sa mga panag-uban. Kami kin si Christy ang alang sa sag-usapa. Apan rinan. Unsa na sab kaha, unya ang mahitabo kung makakita ka daw sa unyag laing babae, ka magkahatag og anak nimo. Dili kaha nga maghatag ka na sa unya og dako nga problema sa atong pamilya. Kung mahitabo ka buwagan mo na usab si Christy. Harinan. Papaulo, mura og dako pa kay kagayonan nga magsabak si Christy. Usi. Awa ko magkasabot. Usi dako og kahigayonon. Daghan ng doktor ang mihiling kang Christy nga miingon nga dili siya makaanak, dili ba? Pa, may babae nga susamag problema kang Christy. Nga karon nagsabak na. Mabdos na siya pa. O, gikaistorya ko mong babae. Kaganiha lang. Rinan pasabtay ani ko na. Wa ko makasabutan ang gipanulti mo. Paminaw pa. Ingon ni tabo sa mong lakaw kaganiha. Mao ba? Oh, may additional na lang ko og bayad ining atong gisudlan nga lodging house. Dili pa man jud kaha madaha sa imong lawas. Sorry kaya, pero kapoy magkikain nilakaw eh. Gusto ko nga mupahuway lang una. Okay, Alvin. Ako lang ang malakaw ha. Ha? Ikaw ang mulakaw? Mupauli na ka sa inyo? Dili. Pagkikitaan ko ang tao nga maoy atong istaran. Aron ugma kun madana sa imong lawas. Mudiretso na lang taog adto sa maong bahay. Kung mahimo, Chunis, laos na nagpauli sa inyo. Biyain na lang ko din eh. Ay na ko palika. No. Dili na mahimo. Gusto kong piskay na ang pamati mo sa imong lawas. Una ta magbuwag-buwag sa hingpit. Og ako mismo ang mato nimo sa pier niglar ka nimo. Patuon ako ha. Basi maunsa ka nga muahat og lakaw nga wa ko. Sige, mulakaw na ko. Mga 2 ka oras tingali labing dugay makabalik na ko dinhi. Og magdalang ko og pamilitin ako. Ibilin ko lang ninimo ang tanan nga akong kwarta nga naibilin. Oh, dawata. Sige. Sige, aris ako. Usbon ko, ayaw paglakaw ha. Kay may gipamati ka pa sa imong lawas. Sige. Tuwa na siya. Asa mga ako niyang bayaw niya, dada. Ani na lang ko din mag-atang og taxi nga kasakyan. Ay, igo ra gid ng pang-taxi ang kwarta nga dako. Sirinan karon nga tuwa sa probinsya nga nangita nako. Nauli na ba ka siya dinhi sa syudad? Si Mama Corazon o Papa Manuel. Kumusta na ka sila? Imingaw na kaayo ko nilang tanana. Labi na cute ni Rinan nga akong pana. Oh, may bakante nga taxi na nagpadung din eh. Parahon ako. Para! Para! Asa to, ma'am? Mambaling ta. Okay. Ato ko sa bahay nila ni Tia Pani. Nga igsuon ni Papa Manuel. Ato ko lang una i-star si Alvin o pipila ka adlaw. Una ko siya itod sa pier. Para makalarga na siya sa Mindanao. Mao ba di ay Brad Manuel? Sister Corazon? Hangtod ron, wa pagyoy ka sa iyuran, bahin kang Junis. Wa pagyud Sister Vani. Og murag wa na magyud tingali si Junis.
Amo na lang gidawat nga wa na gyud siya. Pero ambot pa. Gusto ko gid unta nga makita bisan ang patay na lang niyang lawas, sister. Kay luoy kaayo siya. Gilubong lang tingali sa mga taong kriminal si Junice nga wa mapahamutang og tarong. Nagsige na gani migpamisa si Manuel. Kunhain man karon ibutang sa Ginoo ang kalag ni Junice nga among anak. Iampo lang namo nga mahalangit siya. Kay buutan kadto ang bataa. Mahadlokon kadto sa pagpakasa. Sagdi lang, Sister Corazon. Sa hinay-hinay, madawat o malimtandan ninyo si Junice. Klaro na magkinawa na siya. Busa, kalimtan na lang siya sa hingpit. Ang Ginoo na lang ang bahibaw nga mapasod ka niya sa gingharian sa langit. Nong, driver, di mano di sa unahan. Unya, hunong taan ang tungod sa dakong gate, anang kanang bay nga green ang color. Oh, ma'am. La, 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 la. Kuya, masakting mo kang driver. La, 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 la. Makurat kito ron si tiya pa ni. Inikakita niya na ako. La, la, la. Nilako pa kong puhi. Oh, la, Kaya la. siguro ko, nga silang tanan nagtuon na gyud nga usan ako kapatay iningi kayo na. Driver, Nong, hunong lang ng dapitan, Nong. Mauna ng baya. Nara akong plate nung Sukli niya palihog. Dili lang sa ako mohatag og tipro nung ha, kay apiki pa ko ng kwarta. Wala problema, ma'am. Di arang sukli, oh. Ay, salamat. Oh. Kuya, bibili ko driver. Uy. Tuwa na yung taxi. Nakapiya na. Ni ano ko tungod sa dakong gate nila ni Tia pa ni. Ay, naunsa man ko eh. Mura man ko gikulpaan. Pero pala na. Mag-doorbell na ko. Uy, kinsa maning niya. Mura may paglakaw nila ni Brad Manuel o Sister Corazon. Di ara say miabot. Daghan ko na mong bisita rong adlaw na. Basin ang duha ko ni kaanak nga naminyo na ang buot mo duaon ako. May isang noon oy nga pagkaduaon ko nila dinhi. Kay ang ilang amahan tuwa pa taon sa Manila. Sa sunod buwan pa tumauli. Kami ra taon dinhing duha og ang akong katabang. Ako dalay mo abli sa dakong gate. Kay gipakatug ko na ang akong katabang. Oh, nana, kadiyot lang. Kaysa ba kaning ni Awi? Kinsa ba? Maing kapi itya pa ni. Oh, ikaw? Ikaw kini? Diyos ko! Diya ba ni? Nakuyapan si Tia nga nakakita na ako. Diya! Diya ba ni? Diya! Wa ko makasabot sa akong kibati. Lami na ginunta kayo nga ibiya na lang ining ako na imutangan karon. Kay kining kwarta nga gibilin ni Junice. Murag sakto na magini nga ikaplitin ako sa barko paingon sa Mindanao. Pero paabuton ko na lang gid siya nga mobalik eh. Di ko gusto nga mahiubusan ako kung wala unya ko din inigbalik niya. Gawas pa, murag alanganin nung sa kaining kwartahan nga niya nako. Medyo init pasad kay ko.
Nagpalik-balik na mahino ni hilanat ako eh. Honey, ikaw na ba na? Oh, ako ni Ani. Kaniyat lang, Han. Sorry ha, nadugay kong abli sa gate. Nagluto pa ko sa tong pagkaon. Nalimot mo sa gugug bili ni mo sa duplicate sa yawi. Okay lang. Ah, dalihan, sud. Kay madihapon na ta. Mausap cute pagkaluto sa linat ang baka. Wow. Timing din magkabutan ako ha. O sige, kay gigutom na ko na. Wow. Papagin na mausap mong panimpla. Mayo kaya pagkamuluto. Salamat, Han. Ah, Han, kanasa man mo dada pagbalik din sa ato ang tanan mo mga besti. Basig ugmaan. Ako na ito patabangon si Petra sa pagsuod sa dakot kong bahag sa tanan ko mga gamit sa kong mga bisti. Mga ugma tingali sa hapon na. Bada ako na pagbalik din ang tanan kong mga butang. Ah, salamat kun mauna. Sige ha, paabot pa ako. O guman mo niya katod sa mga besti, malakaw ta. Maadto ta sa santo ninyo, manimba ta. Mag-ampo ta sa Ginoo nga magsabak na dayon ko. O sige, sige. Basta kay ako gibuhaton ang tanan. Ano magsabak ka na? Ayaw ka bala ka, honey. Magsabak lagi ko. Nagsabak man gani ang ikagaw ni Laura. Ako pa kay dili. Pero, Pero unsa? saan man ako pagkamapdos kung why mo dog na ko pirmi. Ha? Honey, ani natatog ka daw kapi para mamapdos na dayon ko. Haba? Oo. O sige, sige. Karong gabi una, adik ba tawag uban nimo? Ato paspasan ubahayo. Ano magsabak ka na dayon? Kay gusto lagi ko magkakita na sa akong liwatan eh. Ayaw ka pala ka, honey. Magsabak lagi ko. Nagsabak man ka ng agaw ni Laura. Ako pa kay dili. Magsabak na lagi ko. Usa karong gabi una. Ani higda ha? Mamapdos lagi ko, Han. Salig lang na ako. Mamapdos na lagi ko. Tiya pa ni. Ayaw ka na diya kutas-kutas na. Ayaw taon kong pakuyawi, uy. Kita rabi na duharon din eh. Hain man din mong katabang ha. Nga nung ikaw ramang usa din sa inyo. Kuya ba ako masudan to ang mga tulisan din sa ko. Ang ako katabang katog na. Sayo na akong gipakatog. Kay gikapoy to sa daghan akong sugo kaganihang adlawan. Junis, ikaw pa gyud kini? Oo, ako lagi ni tiya pa ni. Dako pa kong puhi. Wa ka ba na ay patya sa mga taong puganti nga bidagit nimo? Wa tiya. Kay ni Dako pa man kong puhi. Junis, kaming tanan nagtuon na gyud nga patay ka na. Giusa man nimo sa pag-ikyas gikan sa mga taong kriminal, ha, Junis? Sultihi ko pag umangkon ko. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!